pista karon sa ginikanan, mga ginikanan sa mahal nga Birhen Maria. Ang sambingay ni Hesus mahitungod aning gingharian sa langit, pwede nato tan-awon sa tiningob kanang kalibutanon, global nga sitwasyon. Pwede po nato tan-awon sa tinagsa-tagsa, individual. Ang sa global, gitanom ni Hesus ang liso sa simbahan na Katoliko ni adtong pagpakamatay niya. Siya lang usa nagpakamatay. Mura siya usa ka buok liso ba nga gitanom. Unya ang mga tao sad nga mituo niya, una sa tanan ang mahal nga Birhen Maria, niya dayon ang kaning mga apostoles o mga disipulo niya, mingtanom sad sa ilang kinabuhi in connection ngadto ni Hesus. Mura sad sila mga gamot ba nga ming kuyanap ngadto sa ilawom siyuta, ay gilubong sad sila siyuta, labi na gid ang ato mga martyrs. Nya karon ang simbahan nga nagsugod lag usa ka tawo, karon nahimo ng usa ka dako kaayong kahoy nga milukop na sa tibuok kalibutan, pinakalig-on, pinakadako nga relihiyon sa tibuok kalibutan nga gipanguluhan og usa ka pangulo, ang Santo Papa. Kita ra gyud mo inaana, kinadak-an ba nga yun ana kay bisan gani ang kanang mga Islam naman sila lain-lain nga mga patriarka o lain-lain nila mga leader, di magyud kanang usa ra gyud. Na sila unified, labi nagkontraho na nimo sila, mag-ana na sila, pero with regards to governance, kita ra maoy dunay usa ra gyud kapunuan, ang Santo Papa, ang obispo sa Roma. Mao na nga lisod kay ni tumbahon. Aw sayon ba tumbahon ang atong simbahan? Lisod oy. Ngano man kay gitamna nig dugo. Og mangita sad ka og relihiyon sa tibuok kalibutan, kita rasan mo ay relihiyon nga porting daghanang martyrs. Nya nga to ba mga martyrs dili mga ignorante. Nasan may ignorante? Kanabang way mga grado. Kasagaran ra bas ato mga martyrs nga nagpakamatay, labi na tong nanag-una, pulos-pulos mga dignified persons, mga educated persons, mga philosophers nga gitahod bas katawhan. Mao na nga nabtay mangutanan nako, Pader, unsa man gi-proyba nga sakto gina inyong relihiyon? Nako, kasayon ra ana. Ang tao gani magpakamatay na gani na labi na gid ng tawhana og buutan niya, dignified, educated, magpakamatay na gid siya para anang maong relihiyon, tinuod na. Ay naa day laing relihiyon nga nagpakamatay gyud kanang nagpamartir. Wa ngano man magpailin-ilin ra man sila. Ana indigingon sa authority, kani mo ibuhata. Yes sir. Ana kita kay nagbarog mas ka matuoran, kani buhata. Di na tinuod. Wa nasupak nas Ginoo sa patyon kanamo. Okay ra. Ana kamoron ang zaman mo mupadayon mo gamot sa atong kaning dako na kaing kahoy nga kuan, dako na kaing kahoy nga simbahan. Kamo kita maron mo mga present nga gamot, unsa man mupadayon pataog himo ani magpakamatay sad mo. Oy, sapit na lang mo mga matay, hadlok lang gyapon mamatay. Og mao na sad siya ang individual nga pagpatubo sa gingharian sa Dios atong kasing-kasing. Dili siya diha-diha dayon. Inanay sad nga motubo nato. Sama sa unang pagbasa, miagi ang mga sumusunod ni Kristo nga gipanguluhan ni Moises. Ang sumusunod sa Ginoo ba niya pagkawa na ni Moises kay 40 ka adlaw dito sa tumoys bukid, naratol dayon sila kay mabaw pa man sila gamot. Mo to pagkaratol nila sa himo ta Ginoo, kanang ang kaning tao mangita man gid siya og kanang naay Ginoo ba. That is our inherent longing to seek the divine. Mangita kita kay ngano man
We are created in the image and likeness of God. Naagi na nato mangita gid ta og divine, somebody nga taas nato. Mobitang nauso na sa una kana mga anitos, mga diwata, sa wapa dinhi ang mga katsila niabot sa ato. Nanatay mga anitos, nanatay mga debosyon ba sa mga tao nga kanabang atong giisip nga Dios-Dios. Ana, abis na kamo mangita manggid mo somebody nga taas ninyo, no? Adi di mo mangita. Ngita hashtag sa inyong height, mangita manggid mo taas-taas in taong kog jutay. Kanabang gusto kita mo tubo-tubo ba? Ay, ato ginang kinaiya. Karon ang pagpatubo aning atong divine life or the kingdom of God in our hearts, muagi pud ta og process inanay. Nya unsa man say makapalig-on sa atong kingdom of God dinhi nato, ang ato sang individual nga pagpakamatay. Kana bang mo practice ta sa gisugo sa Ginoo? Pananglitan ingon, higugmaay mong kaaway. Asa man ka magmalinawon kung nagdumot kag kaaway, pero sayon ba higugmaon ang kaaway? Dili, pero sugdig himo. Karon ba sugdig himo higugma? Di ba mahibong ka, nganong di naman ko masuko aning animal dako? Nga sa unang malami magiging-impat yun. Ani hinay-hinay na daig tubo ang imong, ang sabihin tubo di mo? Ang imong gingharian sa Dios, nihinay na daig tubo. Hangtod yun nga, muragwa na tao nga maglagot ka. Hasta tong mga tao nga nagsigig himo ni mong dautan, murag mas musamot nung imong gugma nila. Nana, mo na inig pangabit sa imong bana, mas musamot ang imong gugma sa imong bana. Labi na jug magkadaghan ang iyang kabit, labi na jug magdaan na gyud sa iyang anak. Ana, musamot jug kag gugmaon jud din akong panuway dako. Bana gid ni nako, kugihan kaayo mo himog bata. No? Anya, mo ana mo. Ha? Sige. Kamu rong ni adin ni, kamu mga asawang ni adin ni, mo ana mo. Tutok lang na. Suway pader, suway. Wana gani ka, suway. Animal pa ka. Wa pa mo tubo ang kingdom of God. Nga naman, di man ka willing mo antos. Muna si Kristo, ang iya sang gigamit in relation aning sambingay, nga nagpunting niya, niingon din siya, unless a grain of wheat is sowed on the ground and dies, it will not bear much fruit. It will remain single grain of wheat. Gawas kun ang gawas kun ang liso itisok sa yuta og mamatay, dili gid na makapabungag daghan. Ano siya? Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Kung ikaw karon, ako kang pangutanon, kung ikaw gidaog-daog nya, ang gadaog-daog nimo nilambo ang kinabuhi, materially, magpasalamat ka sa Ginoo? Moingon ka, hala ka maayos Ginoo, gipalambo gid siya. Nya the more na gid hinung kaniyang gidaog-daog, kay arang-arang naman siya pagkabutang. Nya mo pasalamat ka sa Ginoo? Buotan gid mo. Og ikaw ron usa ka kainahan, nya na kay anak dalaga, batan-on, napababdosas pare. Nya Padre pag yun. Ang saman, musimba pa ka? O si Padre mo'y magmisa? Niya magsigig pasalamat sa Ginoo. Salamat Ginoo. Kay namabdos gyud akong anak. Listen no. Aka mong mga bana, inyong asawa nakabit sa inyong kumpare. Niya namabdos ra ba? Magpasalamat mo sa Ginoo. Maayo pa ka na. Si
Moises wa kapugong matud pas atong unang pagbasa, pagkakita gid niya nga ang mga tao nagsimba na atong ilang gihimo nga bulawan nga baka, ang gihimos Ginoo nga katubang Ten Commandments na original gyud. Ang Ginoo mo'y nagpili sa bato, ang Ginoo mo'y nagkulit sa bato, gipadaran niyang Moises, pag-abot to gipusdak niya, bungkagod. Ingos Moises din ani maayo, pagkabungkag nas bato, nakarealize pod si Moises, ingon pod siya, murag nadakos akong emosyon da. Motong ning bawi siya, nga mutungas kog balik kay mangayo kog pasaylos Ginoo para ninyo. Og sa iya sang kaugalingon kay iya manggibuak ang bato. Kasam sa siya ato. Og mao tong panahon nga si Moises mitubo og maayo sa iyang kingdom of God diri, kay human siya nalagot, nakita gyapon niya nga maayo kayo ang Ginoo. Nga naman tungod kay iyang nahibaw-an kinsa ning akong kuyog nga mga tao, nga matod pa ni Aaron, kahibaw bitaw ka nganong imo man kung pakasadon, kahibaw bitaw ka nga kani mga tawhana gusto gyud maghimog sala. Si Moises pagadto niya sa Ginoo, tanawa ha, pagtubo sa gingharian diha niya, tanawa unsa iyang gisulti sa Ginoo, nakakuan mo kadungog mo man niya, natug man sa no ansa kana sunan kana kanindot ana. Isa kung di gyud nimo sila pasayloon, ang ako ngan papasa na lang diha sa imong libro. Iyang ibuhis ang iyang kaugalingon para lang maluwas tong mga tao nga iya intaong gipusdakag bato. Pero karon nausab siya pagtubo sa gingharian sa Dios, naluoy na kay sila nila, gusto siya nga siya maoy mismo ibutang sa impyerno, di lang tong mga tawhana. Kana bang ug mutubo nang gingharian sa Dios nato, mas makakita ta nga kada di ay mga makasasala mas nagkinahanglag kaluwasan kay kanato. Muna nindot, ilingi ako na imong tupad. Hay may nagkinahanglan ninyo kaluwasan kanang naunga o ikaw? Sige, lingi og tan-aw nimo buutan ing na luwas ako be. Luwas ako ikay pagpa-impyerno nya haron ko malangit ana. Og ang imo nalitan kanang kuan imong bana mas buutan ing na dong ikalay pa-impyerno ha haron ko malangit. Ningon na imong bana may pagmasunog ka ditong buanga ka sa awa na magkuyog na gitaan bitaw nindot kay na nga kanabang kinaiya ba kanabitang kamautang mutan-aw unsaon pagpatubo ang gingharian sa Dios, kay sagad gud nato gud pugso nato ang tao nga maparihas nato kunuhay nga magsigig simba, una pa tamingon luwas kining tawhana kay ni balik magsimbahan. Di oy ang makaluwas ana kung ikaw mismo mo'y mubuhis sa imong kaugalingon para niya ug ingon ana kamaayo ang Ginoo nga pwedeng sana laing tao ang mubuhis para maluwas ang uban. Og mao na gibuhat ni Kristo, ako lay patya, ayaw lang ni sila gilabti, mga buangon para ba kayo ni nananagan in town. Na siya nagpakamatay og diha dapita nahimo tang lig-on kayo nga simbahan kay anda man tang magpakamatay para sa mga makasasala. Kanira gyud nga relihiyon ang naay prinsipyong ingon ana, love your enemies, die for your beloved. Di ba? Inyo nang gisunod. Awa niya sunod. Adigin mo kasaligan, dili mo katungtungan, pero tingali nakalitan lang tingay mo, pero nakasunod-sunod baya mo. Unya, kung mahimo na tang tinuod nga simbahan, tinuod nga lig-on sa gingharian sa Dios, ang mga taong dunay problema makadangop na nato. Makadangop na ba? Kay kung wa pa jud ka ana, inigdangop sa taong naay problema, mas dako magini akong problema kaysa imo. Nay usa na kong gidangpan gato arang-arang ni sa pagkabutang, pero himan-himan ning text siya nako, ingon din siya, Father, sa tinud-anay baya naka-quarantine pa mi karon
kana ganing upat ka buok sa akong pamilya na ospital kay acute nga kuan COVID. Akong mama hasta patong iyang igsuon nya ako ra gyud tay nag-abaga pa der na pa meroy bayronon nga more than 300,000 sa ospital. Pero bisan pa man pa der muhatag yapon ko gamay ana. Nya pagpadaan niya 3,500 may gihatag gamay day na. Nganong nitutok man ako? Nakaingon ko ba maingon ta ko niya nga ayaw na laghatag oy kay kadako pa ng inyong obligasyon nya siya naapagan siya sa quarantine hapit na kuno siya mahuman nya muhatag lang yapon nangayo sa akong bank account iyang gitransfer dito kanindot no purtig yung ligunas iyang pagtuo ana mo tong ingon lang ko purti de gining dako as imong gihatag dako jud kay nistanan kay sunan ka kadto plus 300,000 pila iyang gihatag nako 303,000. Kay gidugang man to niya sa iyang utang. Awa mo kakuha sa akong arithmetic. Kana bang luoy na ka, nya mas maluoy pa ka sa imo isig katawo. Gidugang nimo ang iyang problema sa imong problema. So ang imong gihatag niya nga kasulbaran, imong problema plus iya, dako na kay na. Di ba? Nindog tan.